kay tinuod nga paghigugma. Nga na kay tinuod nga Kristo sa imong kinabuhi. Kabantay ka sa mga tao, nga diya sa ilang pagpamulong, diya nimo say mailhan ang tao. No? Ang pag-ilan nimo sa tao, makaigsunan, lahi sa diyang nagkigsulti siya nimo. Nausay ang tao nga hukman kag dali, kay gitan-aw lang ka. Dakong posibilidad nga masayop ang ilang judgment nimo. Pero kung ang tao imong masultihan, ay ang tao imong makigsulti, na conversation, taas ang porsyento nga mailhan nimo ang tao, pinaagi sa iyang pagpamulong. I don't know kung imo nang nanotice, makaigtunan. Lahi ang pag-ilan nimo sa tao, sa diyang imo lang siyang nakita, kaysa imo siyang maistorya. Nga naman, siya iyang pagpamulong, mabati nimo, nga kining tawhana na ikaalam sa Dios. Nga kining tawhana na ay Dios sa kinabuhi.